Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon. Ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magdapit kaninyo og magapanghinaot nga kamong tanan karon nakamo sa tagsa na ka namutangan para mapatalihugan ang makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan mga kamaturan sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. O kung may basahon man nga referensya gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura among mainitong pagpangamustanos tan makiigsunan nga mga diehard dinhi sa PBCM compound. Kumusta kaninyo mga kaigsunan? O labi na sa tanan nga makiigsunan sa nagakalilaing dapit sa mga chapter president nga nag-abaga sa pag-angkon sa radio station para maialagad kining maong tulumanon. O nining tungura among mga pangamusta sa mga kaigsunan diri dapit sa Taguluan kang Brother Jerry Edkila. Kumusta kaninyo? Ug labi na diri usab sa dapit sa natumula no mga kaigsunan diri sa Taguluan, Yapon, Misamis Oriental. O dili nato pagkalimtan sa tanang mga kaigsunan ang atong pagpanglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. Og nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kini inyong alagad sa kahanginan, Brother Carlos Feliciano, nga makauban kaninyo sa paghatod sa kamatuoran dinhi sa taknang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ug magpaila pa akong kauban nga ministro o ebanghelista. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Risaban, ngumusta kaninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon ning atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kauban pa nato karon sa studio, atong kauban nga ebanghelista o ministro, Brother Mario Warlito Chabet. O usab, ato usab kauban sa studio ang atong mga umalabot nga mga magwawali, nga madugong din yung puhon, dinhi sa ato ang programa. Silang Brother Marvin B. Lintapa. O usab si Brother Melchor M. Alcala. O niya ihatag ko pa kamo sa kabang ministro o ebanghelista. Kumusta og maayong pagbatalingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsuonan sa inyong pagbatalingog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa adunay matag adlawng Domingo ug aduna usab matag adlawng Sabado sa inyong pagbatalingog. Og nini karon nga inyong pagpaminaw sa radio o pagtan-aw sa ato ang Facebook Live. Kamong tanan kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Og sa tanan nga mga miyembro sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Ato kining gitawag og PBCM General Conference mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawhag ang tanan nga mga miyembro sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Domingo dinhi sa RPN Dixkio Teleregio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon o adunay pagsubli nini sa matag adlawng Martes ug Huwebes sa alauna imedya ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkiri Dipolog, Radyo Ronda matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa La City ang takna sa kagabhion live yapon sa Facebook ug makita kini sa YouTube. O kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo matag adlaw nga Sabado makigsunan dinhi sa Power Radio duha ka hugna kini makigsunan. Unang hugna, alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kahaponon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagnas kagabion. Og ingon man ang nagatag sponsor ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok
Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan din sa Kidapawan City? Ang atong programa mabati ninyo dinining maong sibihan sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradyo matag adlong Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon live yapon sa Facebook mga kaigsunan. O ang atong mga kaigsunan usab, kumusta kaninyo og mga suking tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo dinining maong sibihan sa B Radio Waikurat FM matag adlaw nga Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion o gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo dinining maong sibihan sa DYLA matag adlaw Domingo duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon live sa Facebook o gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlong Domingo dinhi sa DXEL Like FM alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon mga kaigsunan gitagaan kini kinabuhi ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental? Mabati ninyo ang atong programa matag adlong Domingo dinhi sa Partner Radio FM alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kahaponon mga kaigsunan. Ato sabgi pangumusta nato mga kaigsuonan nga naa dinhi sa United States of America. Silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa atong igsuon, Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ato pong gipangumusta ang chapter president dinhi sa Monte Suerte, Carmen Bohol, branch number 105. Kumusta kanimo chapter president Brother Jeronimo D. Divino. Ug usab ang iyang chapter vice president at ugi pong gipangumusta si chapter vice president Brother Gregorio O. Painagan. Ug usab at ugi pong gipangumusta ang atong igsoon nga naa dinhi sa Bohol. Kumusta kanimo Brother Nilo Jr. Hodilia, PBCM member. Ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rooney, makita ninyo sa screen, mga kaigalaag, mga kaigsunan, mao kini 0917-811-8882. Ug usab, ato pong i-display sa screen ang atong mga official nga mga bagong basahon. Kung nagalantaw ka mo sa itong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Ug usab i-display po na to ang uban pa natong mga basahon. So kuha na mo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. O gato usab nga ipahibalo mga higalag mga kaigsunan labi na sa mga membros PBCM nga kining kanhi ministro o ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia nga makita ninyo sa screen. Ayaw na ninyo kini pagtuohi kay gitagak o gi-expel na kini sa PBCM ug kun aduna may iyang mga gihimong pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang kung walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. O garon sa pag-isgot sa tima mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Usbunato atong gipangamusta ang tanang mga kaigsunan dinhi sa dapit nga atong gisibiyahan brethren. O ang atong tema karon mao kini ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhilde. Part 3 na kini diri siya nanukad sa atong paghatag niini brethren sa atong nakita sa Tandag, Surigao City, no? O kapatalingog siya sa programa sa DXBP Shore FM. O sa dili pa ato sang pangamustahon ang uban pang nagapangutana kanato Brother Ber sa mga nagahisgot o nagpaabot sa atong pagtubag. Okay, Rev. Niya ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi si Efren Anino Guhilde nga atong paghatagan karon sa pagtubag, part 3 na. Dayon ay ikaduha si Boy Ortega. Ang ikatulo si Rigor S. Alid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon.
Ikaapat si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ug ang ikalima, Nobyembre 4 sa Mambaling, Cebu City. Sa mga higala, no, paabutan lang ninyo ang inyong gipangayo nga pagtubag sa inyong pangutana o sa mga komento. Bisan taliwala nga ang inyong mga pangalan dili gyud mo'y mao, no? Pero amo lang gyapon nga girespeto gihatagag pagtagad sanglit ang inyong pangutana ana usab kana sa ubang mga tao o kana kamo lang lugar ang nakauna sa pagpadangat dinhi sa atong programa. O balikan na to ang display sa tiban kining pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Gohilde part 3 na kini. Ug mayo nga atong ihatag Brad Ronnie, Brad Carlos, Brad Deber ang isgutan niyang mga pangutana, Brad Deber, atong basahon o ipabasa nato. Okay, niari mo kini ang mga pangutana ni Higalang Efren Anino Gohilde. Ma-display na to sa screen no. Ni ato man kining gi-separate reb atong gi Kay ato man pod kibali nga pabasa sa mga tigpaminaw o nagsunod sila. Maugig kini ang original yang nga comment ni ato ang gi-separate no. Atong isunod og display sa screen mao kini atong gi by numbers. Unang-una dinhi mo kini yang pangutana. Mangutana ko kani nga religion wala bay gikuhaan og gidugangan ang inyong pagpanudlo. Ikaduha, og unsa kini Trinity o Trinitarians. Ikatulo, tulog bautismo, plural name o common noun. Higalang Efren Anino Gohilde, ining among pagtubag karon tungod kay sa imong pangutana nga gibahin namo sa katulo nga kini ba nga relihiyon wala bay gikuhaan nini o gidugangan nini ang kibali lugar nga among pagpanudlo. Ato kining ipadayon sa pagtubag gikan sa number 2 ngadto sa number 3 pagkatapos ng kay napa kami buot ipahayag diya kanimo nga kining among baruganan usa gid kini ka relihiyon busa kay usa man ka relihiyon kung mo dala kami sa pulong relihiyon wala usab kana magpasabot nga gibuhat namo ang maong pagpangdugang nini. Ngano? Tuod kay para mahibaw-an nga kung kumparar sa PBCM po lugar o PBMA, labi na kay na ay Benevolent, Philippine Benevolent Missionaries Association. Ang mga Philippine Benevolent Christian Missionaries. No? Ang pagka-benevolent, dili nagpasabot nga kung kana man pod benevolent, parehas na. Kay kumingon tag parehas, ang Pepsi Cola, tungod kay nay cola, o ang Coca-Cola, ma-ready na sila. Ngano? Tungod sa cola. Magkalahi nga kompanya. Og ang dapit naman, igalang Efren Anino Gohilde, ang PBMA lahi kay ang ilaha, mismo ang nangulo karon kibali ang Supreme President and Founder mao man si Ruben Iclio Sr. Namatay naman unya ang napuli si Ruben B. Iclio Jr. Namatay na pod. Ang nidumala gid karon sa PBMA mao si Jade B. Iclio. Usa pod ni siya gani ka artista, singer pod, mga mahal mong tigpaminaw, pero sa pagkabahin nila ang iyang pag-umangkon nga si Binje, mauna siya kibali ang nagdala sa Rubenian. Ang ilang explanation sa ilang pagtulunan, dili daw kini relihiyon. Busa magkalahi. Kaya ang PBCM nagdala higala sa pulong relihiyon o wala magdugang mo kini ang among ipasibo sa Biblia. O atong ipabati ang pamahayag ni Jade Iclio o sa ka-leader sa PBMA nga pagtulunan. Okay, nindot kayo haron masayran pero sa dili pa ako sang basahon na nakasulat sa Biblia aron nga matubag na to ang pangutana sa nagapadangat kung nagdugang bata
Basahon ako sa Biblia nga kung magdugang og magtaktak ta sa mga pulong sa Biblia do nagyoy kalautan nga mahiaguman sa tao. Kay mao mo lagi niyang pangutan na Bradron, matud pa niya dinhi, kini nga religion wala bay gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo. Tinawag ko na Brad Dever, ug basahan ko sa Reverend ang nakasulat sa Biblia dinhi sa Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 18 ngadto sa 19, mo ni atong mabasa. Akong pasidan-an ang tanang magapatalingog sa mga pulong sa propesya nining basahona. Kung adunay magadugang niinig bisan unsa, kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan nining basahona. Nindot pod Bradron kay lugar sa di pa mapabati si Jade Ecleo gipribahan sa gyud nimo nga ang nabasa nato gi-apply pod nato nga Tinuod. dili gyud ang pagdugang kay naaman. Dayon sa kini ka importante kay kung basahon ta ninyo magdugang-dugang ta, useless ang ato ang pagpamatuod kay naaman di ay atong gibasa niya nagdugang-dugang ta. So klaro kayo Reverend nga kung magdugang kuno sa mga nakasulat sa basahon matud pa igadugang sa Dios ang mga hampag nga gisgutan nining basahon na. O kung magataktak Sa 19 akong basahon Reverend mao pud ni. Ug kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon ining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diya sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi og diya sa balaang syudad nga gisgutan ining basahona. Puriso, baka mahal lamong tigpaminaw, igalang Efren Anino Gohilde, nga dili namo nga among tuyuon sa pagdugang. Kaysa nabasa, kung mudugang ka, dugangan kag hampak. Kung may mapaabot man nga hampak nga wa pa ka magdugang, sa diyang nagdugang ka, dugangan og hampak. Kung magkulang po ka sa nakasulat, ang imong bahin diya sa kahoy nga nagatag og kinabuhi pagkakwaon. Busa dili kami buot nga makuha ang mga bahin namo kung naaman ka na nga gisaan. Puriso nga matud pa ni Bradron nga sa di pa ipabati atong pribahan nga nakasulat gyud sa Biblia. Matuod man para sabni atong bag-o pa nga tangka Bradron nga kay part 3 naman ning atong pagtubang. Ang atong gi-mention ang pahayag sa una lugang pangutana nga kaniba lugar nga relihiyon wala bad lugar gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo. Tungod sa pulong reliyon kay may mga pagtulunan nga dala sa kang Cristo Brad Ron, Brad Debe, Brad Carlos, dili sila moyon nga ang ilang pagtulunan relihiyon or religion kay ang pod lagi makasabot. Pero nagpamatuod sa ngalan sa Dios. Atong pamatian si Jade Ecleo ang leader sa PBMA sa pagkakaroon. Dito sa PBMA, may katawang tao ang Ruben Derek Senior, may katawang tao ang Junior. Hindi natin pwedeng sabihin na ang ama na si Ruben Derek Senior at ang Ruben Derek Junior ay isa. Dahil hindi tayo relihiyon. Hindi po tayo relihiyon. Our association, PBMA, is not a religious group. Matud pa ni Jade Ecleo, hindi tayo relihiyon. Kung hindi tayo relihiyon, dili magkapariho ang PBMA sa kitindugan o baruganan. Kaya ang PBCM relihiyon man. Karo kay di man ta magdugang sa Biblia, Brad Carlos. Nakasulat ba sa Biblia kung mag-ingon o walay relihiyon? Unsa ba ang dangatan, Brad Carlos, sumala sa nakasulat sa Biblia? Dinhi kana nato mabasa Reverend sa maayong balita Biblia ng may Imprimatur Julio Cardinal Rosales sa Sirach kapitulo 41 bersikulo 8 ang giingon, kamo sinilutan kamo nga mga tao nga walay relihiyon nga mibiya sa balaod sa labing halangdon. Kung mao matinaw sa gipahayag ni Jade Ecleo higalang Efren Anino Gohilde kay pagtulunan po ni sa Dios di kinahanglan masayod pod kay ang amo pagpabuka dili pagpangulata nga pugsa kulata pa sa literal para manghubag ang atong mata. Ang tuyo lang namo nga mapalain sa paghunahuna kay daghan bang nag-ingon nga ang PBCM gikan sa PBMA. Na kung gikan sa PBMA ang mga pagtulo nini gikuha pod sa PBMA.
layo o dili ka na mao'y tinuod. Kaya sa Biblia, pag mag-ingon tagwalay relihiyon, ang nakita o nakasulat sa Biblia, brethren, gitinaw. Sa nabasa kamo, sinilutan kamo nga mga tao nga walay relihiyon, nga mibiya sa balaod sa labing halangdon. Mibiya pas balaod, wala po'y relihiyon. Matod pas Biblia, kamo sinilutan. O di klaro na lang magkalahi. Igalang Efren Anino Gohilde, bueno, wa magka mag-ingon nga, wa po ka mo tuo, pero amo lang gi-explain po para ni adtong nagsunod nga wala magdala sa pulong the word nga relihiyon or religion. Nakaron, ang atong susihon sa panahon kang Hiyuba o Yahweh. Brethren, pag magisgot ta gani og Yahweh o Hiyuba sa Old Testament gyud ni. Tinuod. Wala ba maghisgot sa Biblia sa panahon kang Hiyuba o sa Old Testament sa pulong reliyon? Kay kung walay reliyon ba doon, ba man mag-ingon tag reliyon nga mas Biblia, wa man di mabasa, pero nasugda na ni Brother Carlos Feliciano. Nakita nato nga nabasa na ang word nga reliyon. Sa ug atong isibog sa unang pagpangalaga diha sa kapanahonan sa atong Ginoong Hiyuba, Reverend, Old Testament ang atong gamitong pagbasa, nana ang paghisgot sa Dios mahitungod sa relihiyon. Gani nagtudlo ang Dios og matuod nga relihiyon. Mo nang gibasa ka ganina sa kaubang ministro Brother Carlos Feliciano nga delikado day kaayo kung di ta magbaton og relihiyon kay masinilutan man ta. Diya Reverend, ako'y basahon ako dinhi sa James Moffat translation. Napod kita niya na, brethren, The Bible, James Moffat translation. para ipamatuod nga kita nagwali nga dili magkinagaskas sama sa padim. Busa kaming Pilipinas ang itumbok nga halayong silangan. Busa ang Pilipinas di ay halayong tung silangan. Nga tinukod ni Hermenes Macarayo kauban ni Danilo Nakwa. Tinuod ko na Reverend, basahon ako ang priba nga doon nag-relihiyon basan pa sa unang panahon, nagtudlo na ang Dios og matuod nga relihiyon. Dinhi sa Psalm chapter 34 verse 11, basahon ako giingon. Come, listen to me my sons, I will teach you true religion. Sa ato pang pinulungan, matud pa sa Dios, dali paminaw kanako akong mga anak, tudluan ko kamo sa tinuod nga relihiyon. Kung mao, higalang Efren Anino Gohilde, bisan pa di ay, kung magrelihiyon o magtudlo pa ang usa ka pagtulunan nga akseptado po sila nga reliyon. Pero pagkadili tinod nga reliyon, dili iya sa Dios, dili di gapon. Kaysa gibasa ni Brad Rune, sa ato ng pinulungan, sa James Moffat translation sa Salmo 34:11, dali, paminaw kanako akong mga anak, tudluan ko kamo sa tinuod nga relihiyon. Nakapin pa kung wala mahibalo, bradron, nga dili di ay ilang pagtulod ang relihiyon ba doon, dapat sila mangita kining PBMA sa matuod nga relihiyon o sa matuod nga pagtulunan. Igor kung atong sundan kay dili man relihiyon ang maong PBMA nga gipanguluhan sa kanhi nga leader nga mo si Ruben E. Iclios Sr. o karon gidumala sa iyang anak nga si Jade Iclio. Asa ba kuno kuha ang ilang doktrina, Bradiber, ang mga doktrina sa pagpanudlo sa PBMA? May masabtan nimo higalang Efren Anino Gohilde sa mga nagsunod dining programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi to prom nga magkalahi ang PBM o PBCM kung naa sa inyong nauna. Kung diin kinigikuha ang ilang pagpanudol Reb kining sa pagtulunan sa PBMA, ni atay referensya nga itong pagabasahon Reb nga nagsakay man lang na ang ilang pagpanudlo sa Katoliko o sa Protestanismo. Gani gipamatud-an po ni Jade Iclio ang leader sa PBMA sa pagkakaroon. Atong pamatian si Jade Iclio. Itong mga to, yung mga binanggit natin, Buddhism, Christianism, Hinduism, and Judaism, dito lahat kinuha ang concept and teachings ng PBMA. Okay? Islamic, Christianism, all kinds of religion. Busa, konfirmado kining atong basahon
nga ato karon nga pagabasahon. Niya, kini nga atong referensya red, kining nag-uluhan Filipino Religious Psychology. Nausab kita ni ana, mga mahalamong tigpaminaw. Aduna usab kita po, Reverend. Okay. Niya, atong pagabasahon dinhi sa pahina 143. Ingon niini ang atong mabasa, atong iho nag-display ang English nyo, pero ang atong pagabasahon diretso na sa Cebuano. Niya, matud pa dinhi, ang PBMA walay sistematikong pagpresentar sa iyang mga doktrina. Nagsakay kini sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko ug pipila ka bersyon sa Pilipinas sa Protestanismo. Bisag di halata ko to, Brad. Kung mao, gipamatud-an di ay nga ang PBMA nagsakay lamang dai kini sa imong gibasa, Brother Ben, nagsakay sa Simbahang Katoliko red. simbahang Katoliko o O pipila ka bersyon sa Pilipinas sa Protestanismo. sa gitawag og Pilipinista. Dito po nila gikuha na. Nakaron, gipudyot-pudyot lang siguro po. Ug asa ilang magustuhan. Basta nanguha diha niya na. Nakaron, ang atong susihon karon sa pagpamatod nila mga mahalamong tigpaminaw, usay i-deny nila. Pero si Ruben Iclio, siya pod kuno na si Camino Mungkado sa gitawag og Mungkadista ka pangulo. Siya pod daw gani pod kuno si Dr. Jose Rizal. O siya pod daw si Hesukristo. O kana natingom sa kinatibukan diya na kang Ruben Iclio busa siya daw gitawag og reincarnation, daghang kay nagpakatao man lugar gikan kang Hesukristo, nangadto kang Mungkado, naadto usab kang Rizal, bisag asa ana bali-bali katapusan sa iyang lawas. So siya puri ba, Brother? Niya, sa maurag hapon nga referensya na to red, kining Filipino Religious Psychology, edited by Leonardo N. Mercado. Din higyapon sa pahina 143 red. Punto lang nato atong pagabasahon dinhi. Ato gyapon i-display ang English no, dayon ato lang isunod ang Cebuano ug mao ang atong pagabasahon. Nagaingon ini. Matud pa dinhi. Sa mga si Jose Rizal, mauunta ang reinkarnasyon ni Hesukristo sa Luzon. Ato lang gibasa ang highlight no kini nakapula. Dugang pa dinhi. Og si Dr. Mungkado isip reinkarnasyon ni Kristo ug Rizal sa Kabisayan. Ingon usab, si Ruben Iclio mao ang hingpit nga reinkarnasyon ni Kristo, Rizal ug Mungkado sa Mindanao. O nakita na ato. Ilabihan nga daghana. Siya daw si Mungkado gikan kang Hesukristo lugar nag-incarnate dito dayon ni Dr. Jose Rizal o dito po ni Mungkado sa Visayas. Kay si Rizal dapit man lugar sa Luzon. Sumala pa sa mong payag sa libro. Pero sa kinatibukan nga reincarnation na gikan kang Kristo, kang Rizal o kang Mungkado diri sa Mindanao, mo na si Ruben Iclio, mga mahalamong tigpaminaw. Kung siya si Kristo sa amua, Espiritu Santo man, di magkalahi. Kung sila nag-ingog, walay reliyon, ang amo na ay reliyon. Nya kung sila gingon nga gikopya nila sa kini ang simbahang Katoliko o sa Protestante o sa mga Pilipinista, ipamatud-an po ni sa iyang gani sa ato ng mga nadunggan. O karon nakita nato nga magkalahi. Pero dili maklikayan nga atong susihon. Naghatag ba ang Katoliko kining atong gihisgutan gibasa? Uyon kita ni ana, bradron, kay naapod kita anang prinsipyo ha. Dili nagpasabot nga nangopya ta, bradron, sa pulong relihiyon o religion. Ato lang ipakita kung unsa ba ang kahulugan sa gitawag og relihiyon
Badron sumala sa atoa unya naapod sa Iglesia Katolika Romana. Okay, Reb. Ang relihiyon ko, mao guni siya ang pagigrelasyon ngadto sa Dios. Bisan pa kini sila ang Iglesia Katolika naapod ilang prinsipyo niini. O ato kining gigamit dili ingon nga gikopya na to ang doktrina sa Iglesia Katolika kay sa gipamulong nimo Reverend ang kalainan sa PBCM ug PBMA. Ang PBMA nangopya dito sa mga doktrina sa Katolika O sa Protestante. samtang kita o wala sa uban pa. wala ta mo kopya doktrina kung gibasa taman ang ilang mga basahon wa magpasabot nga atong gikopya ang ilang doktrina ato lang gipamatudan kung magiskot og relihiyon pakigrelasyon tali sa tawo ngadto sa Dios. Nausab kita niya ng imong Kay basahon ko man dinhi sa ilang basahon nga gitawag Katin-awan 2. Kay naman ay Katin-awan 1 na Katin-awan 2. Ang nagsulat niini mo si Brother Socrates Fernandez usama ni ka CFD kon Catholic Faith Defender o Defensor sa Katoliko. Basahon ako dinhi Reverend sa pahina 37 ingon ini nga atong mabasa mga higalog mga kaigsunan. Ang kinabubuton o personal nga pagtahan sa tao sa iyang kaugalingon alang sa pagsimba o pag-alagad sa Dios. Manang gi-highlight. Religion, offering oneself to the service of God, to give due worship to God as His supreme creator. Diha ang referensya, Handbook of Moral Theology, Primer pages 165 ug 166. Ang relihiyon gawas nga usa ka personal nga kalabutan sa tao ug sa Dios. Ang relihiyon mausab ang tuluuhan o tulumanon nga gitudlo sa Dios nga bansayon sa tao alang sa espirituhanong kinabuhi aron kining maong relasyon dili mahulog sa kasaypanan. Dugang pagipahayag din ni atong mabasa gingon ang kinahanglanon nga ang tao may iyang relihiyon. Apan ngano unsay nagpahipi sa usa ka panultihon nga ang tao usa ka relihiyosong binuhat. Ang pasumbingay makita sa pulong relihiyon gikan sa sinultihang Latin re og ligare nga nagkahulugan bugkuson pag-usap. Ang relihiyon may kahangawa alang sa labing dako o gikinahanglan sa tao nga mao ang pagdugtong pagbalik ngadto sa Dios. Busa matinaw na diha dayon William Blake. Sa nakita nato sa pahayag usab ni William Blake, nagapahayag nga kung balikan ta ang gibasa nga ang kinanglanon di ay nga ang tao may iyang relihiyon. Mo na apan ngano unsay nagpahipi sa usa ka panultihon nga ang tao usa ka relihiyosong binuhat. Ang pasumbingay daw makita sa pulong relihiyon. Mo gibasa ni Brad Ronick ang William Blake lugar nga pahayag gikan sa sinultihang Latin re og ligare mo na nga gikombina re ligare nga nagakahulugan bugkuson pag-usab. Sa ato pa ang tao di ay na kibalin na bungkag lugar mo na nga bugkuson i-unite bugkuson pag-usab. Busa ang kahulugan di ay sa reliyon nga doon na kay relasyon sa Dios. Nga naman, ang reliyon may kahangawa alang sa labing dako nga gikinanglan sa tao nga mao ang pagdugtong pagbalik ngadto sa Dios. So wala pa sa gipakita na namo sa katarungan og nasab sa prinsipyo sa Iglesia Katolika nga ang nagpahayag usab si Socrates Fernandez usa ka Catholic Faith Defender nga nagkutlo usab sa usa ka basahon o sa nakita nato sa pahayag usab ni William Blake pagdugtong di ay pagbalik ngadto sa Dios o sa sinultihang Latin religare nga bugkuson pag-usab. Pag bugkuson pag-usab idugtong pagbalik kay ang tao di ay nabulag ngadto sa Dios. Sa unsa bang paagi Brad Carlos nga ang tao nabulag ngadto sa Dios busa gikinahanglan niya ang pulong reliyon nga nagpasabot nga bugkuson pag-usab para mabalik ang relasyon ngadto sa Dios. Sumala sa Biblia Brad Carlos. Sa dili pa tubago ni Brad Carlos imong pangutana Reverend kay nindot man nga pangutana og nindot gud nga ihatag nga tubag niini.
ato sang susihon kining kaimportante sa relihiyon nga ato nang gisusi nga kini di ay gikan sa Latin nga pinulungan re ligare nga bugkuson ngadto sa Dios ang tao, ipabalik ngadto sa Dios ang tao. Gani bisan pa ang atong bayaning Dr. Jose Rizal Riveren, no? Sa kabayani, May pod. bayaning Dr. Jose Rizal naghatag og gibugaton mahitungod o importansya gid sa relihiyon sa tao kay diha yang gikumpara ang edukasyon ug ang relihiyon. Kita importansya Reverend, no? Ang nakapatinaw pagsamot brad doon kay ato mang nabati ganina nga si Jed Iclio, dili relihiyon ba ang PBMA? Ikaduha, ang ilang pagtulunan gikutlo gikan sa Iglesia Katolika Romana. Pero kung nangutlo, mura lang kutlo-kutlo lang pud tingali kay nganong wa man ang relihiyon nga naman. Pero giingon nga gikan sa Protestante pud ang uban o sa Pilipinista o uban pa. Itong mga to, yung mga binanggit natin, Buddhism, Christianism, Hinduism, and Judaism, dito lahat kinuha ang concept and teachings ng PBMA. Okay? Islamic, Christianism, all kinds of religion. Apan ang pulong gitawag og relihiyon kay wala man nila sa atong nakita sa gipangbasa nato nga mga referensya. Si Ruben Iclio mao man day pod si Jesucristo. Og si Jose Rizal usab. Gikan kang Jose Rizal dayon ngadto kang Mungkado. Katapusan siya lugar sa kinatibukan nagre-reintegration na kung siya si Jose Rizal nganong pag-abot na sa lawas ni Ruben Iclio wa naman mo dalag reliyon nga si Rizal matod pa nimo bredron basahon na to ang libro nga nagrelihiyon day si Rizal bredron. Tinuod ka na, Reverend. Atong pribahan, yatay libro nga gitawag Jose Rizal, Life, Works, and Writing. Nausab kita niya na bredron. No? Okay. So, Jose Rizal, Life, Works, and Writings of a Genius, Writer, Scientist, and National Hero by Gregorio F. Saidi og ni Sonia M. Saidi, 2nd edition. Basahon ako dinhi sa pagpahayag nining maong libro dinhi sa page 41. Atong basahon giingon. Rizal showed the importance of religion in education. To him, education without God is not a true education. Sa atong pinulungan giingon, gipakita ni Rizal ang importansya sa relihiyon sa edukasyon. Para niya, ang edukasyon nga wala ang Dios dili tinuod nga edukasyon. Nakita. Rizal showed the importance of religion in education. Kung si Rizal nagpakita sa kaimportante diya sa maong relihiyon diya sa edukasyon, ang gingon lang ni Rizal, matod pa, to him, education without God is not true education. Alag kang Rizal, ang imong edukasyon kung wala kanimo ang Dios dili tinud nga edukasyon. Sa ato pa naagi di ay relihiyon og nagrelihiyon si Rizal. Unya kung wa pud nimo ibulag ang Dios kay naa nimo ang Dios niya, wa pud ka kaybaw sa relihiyon, na wa gyapon kay nanudlo man ang Dios. Come, listen to me my son. I will teach you true religion. Mo kana ang bot namong ipasabot higalang Efren Aninog Hilde og sa mga nagsunod karon ni ining programa og alang ni Antusab nga nagpaabot sa pagtubag sa mga nagapangutana kanamo. Busa sa pangutana ko ganina Brad Carlos nga kinahanglan man ay nga dugtungon pagbalik ang tao ngadto sa Dios aron mahatagan og sakto nga relasyon bugkuson pag-usab kay unsa di ay ang nakapabulag sa tao diha sa Dios Brad Carlos. Sumala sa nakasulat sa Biblia busa kinahanglan idugtong o ibalik sila ngadto sa Dios. Mabasa nato, Reverend, sa Isaias Kapitulo 59, versikulo 2, ang nakapahayag. Apan ang inyong mga kasalanan mao'y nakapahamulag kaninyo og sa inyong Dios, ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang nawong gikan kaninyo, aron siya dili makadungog. Kung mao matinaw sa gibasa ni Brad Carlos, kung unsa di hinungdan ngano nga ang tao na bugto ang relasyon busa
ibalik sila ngadto sa Dios, bugkuson pag-usab tungod ay sa kasalanan. Kay matod pa, ang inyong mga kasalanan mo'y nakapamulag kaninyo og sa inyong Dios. Di nagbulag na ang tao sa Dios tungod sa sala. Og ang inyong mga sala mo'y nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Puriso, kay ang sala may hinungdan nga nakabulag ang tao di sa Dios, ibalik, idugtong pag-usab, bugkuson siya pag-usab, tungod kay nabungkag ang iyang relasyon o nawala ang relasyon ngadto sa Dios. Unay buti pasabot, mga mahalamong tigpaminaw, labi na sa nagapatalihog kanamo o nagapangutana, si Efren Anino Gohilde. Nakaron, mayong timan-an nga kung nahibalupon nga mao di na ang kahulugan sa reliyon nga ibalik ngadto ang tao sa Dios. Mayong timan-an nga bisan pag nahibalo ka, Brad Dever, Brad Carlos, Brad Ron, sa kahulugan sa reliyon, dili gyapon nimo mapabalik ang tao ngadto sa Dios kapag ka ang maong pagtulunan o nagrelihiyon man, dili tinuod nga relihiyon. Kay ngano? Ganina sa nabasa nato sa James Moffat Translation sa chapter 34 verse 11, matinaw, come, Sa Salmo. listen to me my son, I will teach you true religion in the book of Psalms. Di sa to pa nagitinod nga reliyon. Na bisan ba ang iglesia ni Kristo, brethren, nagpamatuod ba? Nahibalo sila sa mga reliyon, pero kapag ka kung ang pagtulunan dili na mao ang tinod o dili tinod nga reliyon, bisag unsa pa dili gyud mapabalik ang tao ngadto sa Dios, sila ba pud nahibalo niya na, brethren? Tinuod ko na rin, nahibalo po sila, mao ni kinahanglan po nga masayran, kaya ang naminaw karon basig moingon sila nga asakto di ay may diri ng dapita kay nagrelihiyon man may. Pero kaganina gibasa man sa Biblia sa James Moffat sa Psalm 34:11 nga dunay pagpanudlo ang Dios sa matuod nga relihiyon. Busa matinaw nga dili di ay pagka nagrelihiyon na husto na nga na relasyon na kangadto sa Dios. Tanan na husto. Buti pasabot nga naagyo di ay dili tinod o bakak nga relihiyon. Tinuod ka na rin. Bisan pag kining Iglesia ni Cristo, naa sila pagpahayag nga dili tanang porma o form sa religion, makadala sa tao ngadto sa Dios pagpabalik. Ang ilang basahon nga naguluhan pasugo, gula kini September to October 1991. Basahon na to, ang gipahayag gingon on choosing the true religion by Antonio E. Bocobo Jr. Unsa ilang gipahayag? Not all forms of religion can bring man back to the Almighty. In the search for the true religion, one should compare and contrast the doctrines of these various religious organizations against the precepts of the Bible. Sa ato pang pinulungan, matud pa, dili tanang matang sa relihiyon makapabalik sa tao ngadto sa Dios. Sa pagpangita sa tinuod nga relihiyon, kinahanglan itandi og iindig ang mga doktrina sa nagkalain-laing pundok sa relihiyon tali sa mga doktrina sa Biblia. Okay. Wala kita'y supak ni brethren, kinahanglan yun magtandi. Por iso gani atong gitandi daan sa PBMA o sa atua tungod lang sa pulong benevolent. Magkapariho lugar sa the word nga benevolent, pero in the whole, Philippine Benevolent Missionaries Association o ng PBMA, Philippine Benevolent Christian Missionaries. O kita, daan na nga nagpasabot nga dunay relihiyon. Diyan na nang dapita, di sila na ang gisgutan nga kinahanglan magtandi sa doktrina sa relihiyon kung musugot mag-relihiyon. Diha niya nang dapita, wala na. Dapat na sila mangita og asa GDI ang tinod nga relihiyon, kay di man pud tanan relihiyon. Og sa Iglesia ni Cristo pa, sa sinulat nga pasugo ni Antonio Bocobo Jr., nga kinahanglan ikumparar nimo ang relihiyon, ang doktrina sumala sa Biblia ni Sibo ba lugar. Kay dili tanan nga matang sa pagrelihiyon makapabalik sa tao ngadto sa Dios. Pero kung isgutan man nato, Brad Carlos, Brad Dever, Brad Ronnie, igalang Efren Anino Gohilde,
Tungod kay ang Dios maumay nag-agni, si Hiyuba man basta Old Testament, come listen to me my son. Sa Salmo 34 verse 11. I will teach you true religion. Ato pa, ni anang panahon na, kung ang tao mawala ang kadugtungan niya nga sa ipabalik, diha ni anang hugna nga panahon, dito gyud ipabalik ni Hiyuba mga mahal namong tigpaminaw. Unsay priba sa Biblia nga kung magkasala ang tao, dito gyud ipabalik sa atong Ginoong Hiyuba. Brad Carlos, sumala sa Biblia. Diri sa Malakyas, sa Kapitulo 3, versikulo 6 ngadto sa 7. Kay ako, si Hiyuba, walay pagkabalhin. Busa kamo, o mga anak ni Jacob, wala mga utot. Sukad sa adlaw sa inyong mga amahan, kamo mingtipas gikan sa akong mga tulumanon, ug wala na nagtuman kanila. Bumalik kamo kanako, ug ako mubalik nganha kaninyo. Nagaingon si Hiyuba sa mga panon, apan kamo nagaingon, diin man kami mubalik. Oh, nakita nato nga si Hiyuba walay pagkabalhin. Matod pas gibasa ni Brad Carlos sa 3:6 sa Malakyas, kay si Hiyuba walay pagkabalhin, busa kamo o mga anak ni Jacob, wala mga ut-ut. Sa versikulo 7, giklaro nga sukad sa adlaw sa inyong mga amahan, kamo mingtipas gikan sa akong mga tulumanon, ug wala managtuman kanila. Busa bumalik kamo kanako, ug ako mubalik nga kaninyo. Kung doon na may pagpapabalik, brethren, kung ang tao nagkasala during the time of Israelites, dito gyud sila kang Hiyuba. Tinuod. Kay si Hiyuba gingon dito kang Jacob nga walay pagkabalhin. Pero ang pulong Jacob, giun sa angalan nga Jacob, Brad Deber, sumala sa Biblia. Ang kining Jacob gibalhin kini sa Israel ug kining Israel reb gikan kini sa pulong nga Jacob. Dinhi sa Henesis Kapitulo 35 versikulo 10. Ingon ini ang nakapahayag matud pa dinhi, ug miingon ang Dios kaniya, ang imong ngalan si Jacob, dili na pagahinganlan ang imong ngalan nga si Jacob, kundili si Israel na mao ang imong ngalan. Buti pasabot, Brad Deber, nga ang sinugdan sa pangalan nga kini nga Jacob sa diyang gibalhin na. Nahimo na siyang Israel reb. Busa sa panahong Israel o kining Israel, monggid kini ang katawhan sa Dios nga mismo ang Dios nagtukod nini. Unsay priba, Brad Carlos, sumala sa Biblia. Mabasa ka na dire Reverend sa ikaduhang Samuel Kapitulo 7 versikulo 10 kama 24 ang nakapahayag. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel, og magapahamutang kanila aron sila magapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit, ug dili na mabalhin ni magsakit pa kanila ang mga anak sa kadautan, ingon sa sinugdan. Sa 24, ug ikaw nagatukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel, aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan, ug ikaw Hiyuba mahimong ilang Dios. Mao kana Reverend ang. Kung mao matinaw nga ang pulong Jacob gibalhin sa Dios nga Israel. Ug ang Israel mao ang katawhan, ngalan sa katawhan sa Dios. Diin siya mao ang nagtukod. Kung mobalik mga tao tungod kay nabugto ang iyang relasyon, idugtong kay mao nang kahulugan sa relihiyon, pabalikon ang tao ngadto sa Dios. Sa Dios di ay nga siyuba niining panahon na ukon Yahweh. Pero kung mobalik sila, dili sa lain nga ngalan sa maong relihiyon, Brad Ron, Brad Deber, Brad Carlos. Usa lang ang Israel lang sa mausab nga kung ang tao nahamulag sa PBCM, kinahanglan nga sa PBCM lamang siya mobalik, din ang nagtukod maong katumanan diya sa atong magtutulo Espiritu Santo. Dili kay moadto sila sa padim ug uban pa. Mo kada ang usa ka matuod higalang Efren Aninog Hilde nga ihimplo nga atong gipakita sa nakasulat sa Biblia. Og kini ba ngalan nga Israel, Brad Ron, nga ngalan sa katawhan sa Dios, opisyal bigid kini nga mao gyud ang katawagan sa panahong Israel. Wala pa
magpakatao, mulutaw ang atong Ginoong Kristo, brethren? Mao gina ang official nga ngalan sa katawhan sa unang panahon nga nangalagad kang Hiuba, Israel gid reveren. Og basahon akong priba dinhi sa unang hari, kapitulo 18, versikulo 31, mao ning atong mabasa. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kadila midangat ang pulong ni Hiuba nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. Humaw, matinaw nga ang Israel, mao gyud ang ngalan o sa katawhan sa Dios. Busa, tungod kay ang Israel, mauman ang katawhan sa Dios. Natural sa Israel, anaa si Hiuba diyan yana. O gaya ng priba sa pagtulo sa Biblia, Brad Deber, nga gipatinaw. Ni Are, batong pagkabasahon sa Ezekiel 48, versikulo 19, dayon ikama na to sa versikulo 35, ingon ini ang nakapahayag sa 19. Og sila nga nanag-alagad sa syudad gikan sa tanang mga banay sa Israel, manag-uma niini. 35 nagaingon, kini mukabat sa napulo og 8,000 katangbo ang sukod maglibot. Og ang ngalan sa syudad gikan ni atong adlawa mao si Hiuba anaa diha. Busa, naday kuno ngalan sa siyudad niya na. Sumala sa gibasa ni Brad Deber. O, kung naaman ka ng siyudad, si Hiuba daw naa diha niya na. Dili magkabulag, Brad Ron, Brad Deber, Brad Carlos, si Hiuba sa maong siyudad kung mauna ang dapit. Ha? Labi na ang katawan nga Israel nga gitukod sa Dios nga ako magatukod alang sa kong katawan nga Israel aron dili na sila mabalhin. Sumala sa City J sa ikaduhang Samuel sa nabasa ganina, dili na balhinon di ang maong dapit. Nakaron ang realidad nato kay naaman sa siyudad. Hain bang siyudad? O unsay buhaton sa mga tao nga anaa sa siyudad kung mobalik sila ngadto sa Dios nga mahugpong na pagbalik, unsa ang buluhaton nga nasa maong siyudad din anaa si Hiuba sa unang hugna nga panahon, brethren? Okay, Reb, nindot nga pangutana o atong basahon ang tubag niini kung unsa ang buhaton sa mga nangalagad sa unang panahon sa ngalan sa atong Ginoong Hiuba nga ang nangalagad mo to si Jacob nga mao si Israel. Dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, basahon ako sa Esdras kapitulo 1 versikulo 3 ang gingon sa pagpahayag sa Biblia. Bisan kinsa nga ana sa taliwala ninyo sa tibok nining katawhan, ang iyang Dios magauban kaniya og padtua siya ngadto sa Jerusalem nga ana sa Huda og patukura sa balay ni Hiuba ang Dios sa Israel, siya mao ang Dios nga ana sa Jerusalem. Busa ang usa sa mga buluhaton nining mga katawhan sa unang panahon nga nangalagad nga ilang gilagaran mao si Hiuba Nga anaa sa maong siyudad, na maong nga ang maong siyudad, brethren, mao nang nadia si Hiuba na anang dapita sa Jerusalem. sa Jerusalem, matud pa doon na din sila buluhaton nga mutukod pud sa balay ni Hiuba. Busa dili ikalimod, brethren, nga sa atong panahon aduna po'y pagpanawagan nato sa paglikom para sa Palace pagpabarug sa Palace Renovation, Tinuod. brethren. Kay daan pa sa unang panahon nga kung mubalik man sila ngadto kang Hiuba, wala pa ang atong panahon sa Espiritu Santo, brethren. Pag wala pa ang panahon ni Kristo ni ana usab. Kay may masayra ni Higalang Efren Anino Gohilde nga nabahin ang tulo kapanahon nga gibahin sa Dios sa plano sa pagpangalagad. Una sa panahon kay Hiuba, ikadua sa hugnang panahon diya kang Kristo ug sa atong ikatulong hugnang nga panahon diya sa Espiritu Santo. Matag panahon mag-ila og relihiyon. O kung makasala, balik sa Dios nga mao ang Dios nga si Hiuba diya sa Israel. Diya pug ka sa Israel mobalik sumala sa nakasulat sa Biblia. Dahil ang pangutana, tungod kay si Hiuba man mao ang Dios, siya bapod ang imantala, brethren, sumala sa nakasulat sa Biblia. Siya gyud reverend kay mao ni ang unang hugna sa pagpangalagad og Dios. Ang prueba dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4 akong basahon gingon, kay igamantala ko ang ngalan ni Hiuba, pakadakoon ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan mga matulid Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan siya matarong og matulid. Napakatinaw sa Biblia. Tungod kay ang maong relihiyon
pagpabalik man nga to sa Dios tungod kay nakasala sila, ibalik nga to sa Dios gumikas pagkasala. Kung mubalik sila sa Dios, nining hugna sihiw ba ang ilang balikan? Kung asa sila mubalik sa sulod sa pagtulunan nga Israel nga maong ilang pagapasakupan o maintain isustain nga sihiw ba ang imong imantala. Dili kay nagmantala kag Hiuba, wala ka sa Israel. Dili kay nagmantala kag Espiritu Santo nga si Master, wala ka sa PBCM. Yun ana lugar ang katumbas. Nga karon, tungod kay Hiuba mauman ang imantala, unsay gisulti sa usa ka manalag na Brad Carlos sumala sa Biblia, mahitod kang Hiuba, aduna bay pagpadayon niini sumala sa nakasulat sa Biblia, mga mahalamong tigpaminaw, higalang Efren Anino Guhilde. Adunay dili pagpaden kay adunay pasidaan mo ni ang pagbasahon karon ni Brad Carlos Feliciano. Palihog pagbasa Brad Carlos sa maong tubag. Mabasa kana nato dire Reverend sa Isayas sa kapitulo 55 bersikulo 6 ngadto sa 7. Pangitaan ninyo si Hiuba samtang siya hingkaplagan pa. Sangpita ninyo siya samtang anaa pa siya sa duol. Pabiyae sa dautan ang iyang dalan, ug sa tao nga dili matarong ang iyang mga hunahuna, ug pabalika siya kang Hiuba, ug siya maluoy kaniya, ug sa atong Dios kay siya mapasaylos sa madagayaon gayod. Kung mao, nakita na to ang katuyuan sa reliyon, ang kahulugan niya idugtong pabalik sa Dios aron naa ang relasyon nga nabugto gikan sa Dios ug sa tao. Pero gipasidaan na daan nga moabot di ang panahon nga dili na si Hiuba mao ang pangitaon. Kay sa atong nabasa o sa gibasa, pabya sa bersikulo 6, kung atong isugod sa bersikulo 6, so, pangitaan ninyo si Hiuba samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa doon. Pusa higalang Efren Anino Guhilde, moabot ang panahon nga dili na si Hiuba sa unang hugna nga panahon ang pangitao. Tinuod ka na, Reverend, tungod kay sa pagpahayag palang daan sa pasidaan, gigamit ang pulong samtang. Pangitaan ninyo si Hiuba samtang siya kaplagan pa, kay moabot di ay ang panahon nga dili na siya mo'y kaplagon. Gamit ang terminong samtang. Og ang priba den brethren nga dili na mao ang panahon unya nga siya kaplagon, unsa ang gibilin sa mga propeta brethren para matagad ni Efren Anino Guhilde nga nagapangutana ka nato, ilabi na sa na-involve nato nga dili lang lugar masakit ang PBME ni kinsapat tungod kay ang katuyuan nato para man sa pagluwas brethren. Unsay gipasidaan sa Dios? Okay, niya rin basahon ako sa pahayag ni Propeta Jeremias sa Biblia nga may tatak sa 70 Adventist Church. Basahon ako Jeremias kapitulo 31 bersikulo 34 gingon sa pagpahayag sa Biblia. Og sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isig katawo ug ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsuon. Sa pag-ingon, ilhon mo si Hiuba kay silang tanan na nagpakaila kanako. Bisag diha lang, Reverend. Usa nga importante kayong gitugon sa Biblia nga kini diha ang pagpanudlo, gayon na gimantala man si Hiuba kini sa Deuteronomio 32:3 ug 4 kalakip ang titulo nga bato. Pero niabot ang panahon nga mismo si Hiuba nga ilang gimantala mo'y naghimog bag-ong tugon nga dili na magpadayon ang pagpanudlo og dili na pod ipaila ang iyang ngalan. Busa mo nang gisgutan sa panahon nga angay pa siyang ipapangita, pangitaan ninyo si Hiuba samtang hikaplagan pa. Busa ang panahon nga kung moabot na nga dili na siya maong kaplagon, dili na itudlo ang iyang ngalan. Higalang Efren Anino Guhilde ato kining ipadayon. Kung kinsay kasunod sa panahon kang Hiuba og sa panahon kang Hiuba nga kasunod og mo relihiyon bagyapon sumala sa nakasulat sa Biblia. Hangtod diha ang among ikalagad kini sa ngalan na lamang sa among magtutulo Bayan Master Tomas Dinisino kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan usab sa kauban nga mga ebanghilista. Kini usab si Brother Carlos Feliciano. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba. O kiniusab ang inyong igsoon, Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.